So kung na'y magpaguna nimo, 350 ang adlaw. So kung na'y magpaguna nimo, 350 ang adlaw. 350. Dako man ang kan kainap. Asa man dapat itas kan kainap? Kuan. Unahan sa Kapilya sa San Antonio, nakakuan ka? Kapilya San Antonio na balay nagbalay diha nya muliko kay nga to. Doon sa Kapilya San Vicente. Do pasaka ng kan kainap, di ba? Ha? Pabukid. Di man. Kanang tungod sa kanang basketbolan ng balay ng Silimangan. Ah, dari ra dapit. Oo, unahan na naitay-tayo pila-pila niya. Pangitaon lang si Muning. Muning Muning lang Camarillo. Camarillo Pantinople. Oo. Ilhan ko na nga magbaklay ko na kadara. Sige mo lang magsan. Dagha kailan nimo didto. Daghan on. Kan kainap asa ila na Muning, ana. Oo, nang muning. Kasi siguro sabi ako dili magbubugon ko ito nga. Kuan, buti mo magbubog na magatawa. Wa jud day ka magminyo nay. Naminyo ko pero wala ko anak 35 na akong edad pang minyo. Ah, Akong gusto nga og na may anak ihatag ko lang kamo pang tuyo. oh niya wa ka matagi. Wala gyud. Pero imong bana, Oh, kubihan po doon. unsa pila edad sa imong bana na wa? Kuan pa. 30. 30. Oh. Dugay man na mo tang tipon in taon. Nawa siya 30? Aw, kuan ka lang. Kuan. 35 burbog. Kaminyo. Ah, iyang edad naminyo mo 30. O, 35. Pero murag ka nang nitaliwan siya. Oo. Bag-o pa. Oh, lagi. Taga gusto man hunggong. Tagahunggaw rasad. Iingnan ako ito sa akong mga silingan. Hindi mo na mo hikap lagi kaya ako nahiduli na. Abot akong Davao. Oh. Wala man. Ya, ako nahigyan. Inan sa ako na gusto kay mamulog. Ang ko mamiming ka. Ha? Muluto sa gagbingka? Oo. Mamulog ako, mamiming ka. Kay ba pud ka muhimog torta? Sa una, pero karon di na ko mukon. Sigilon ko kingon dito nga pakuanon ko nang hindi na ko. Kaya di na ko kahalinan. Bingka ra. Oh, bisag bibing ka pa, di na gyud ko. Adi na ka Ang mulutog akong bingka. balibad nga, di ko kahalinan kay tigulang na ko. Sure oy. O, tinot mo ito? Di ka kahalinan kitiguang na ka. Kung akong kay, ang akong basihan, akong kaunggalingon, kay, aka ng mga lanta ko, himatadong mamalit ko. Tanawang gina kong tao kong hitsura. Mupalit man lang tao gud maskin bata magtiguang. Iingnan mo ito kung mga, anak inay ulo, mga kamarilyo. Pamiming ka kung namuning kay lami, ano imong bibing ka na Oo. Mangita man na kung malamian. Kay dili na ko kahalinan, nga naman. Akong basihan, ang akong kaugalingon kay, ako, kung mga malit ko, ako ang dingdadaw ng naninda. Kung sa hitsura. Pila na yung edad na 83. 83. Sus. Ako 33 pa taon ko pero Bata pa. grabe, regana na ni mo kaagi na no. Ada karon. Ang tanan ko nga ako nga gustuhan nga makakwarta ko. Iagay na ko pangwag. Negosyo saging. Iagay na ko pangahod palwa hato na ka liver. Oh. Oh, iagay na ko pangwag dalan. Tanan nga akong kuan pamagol. Ay mga bagol ito sa una mahalin. Oh. Mamagol pa ko basta lang ay kwarta. Kugihan kay kanay. Kung lagi ka ito, anong problema na akong inahan? Ana. Basta manikamot lang nay no. Amaw yun. Ya bahala grade 1 ra. Oh. Basta mulihok lang, di magtinapulan. Dili. Kalau tadi ketemu dia bana pa, kung ba kami, kwarta-kwarta mo gamay dito. Mabuhi raman jud kung maningkamot lang. Mauban ko sa ngani ug humay. Mutabang sa kagani nay. Sa unang tabang. Kapalit man gani kung tracer. Unsa?
Tracer ka nang... Unsa na? Tracer pa man ang gamiton nga mga ani. Makina na? Usa pa ang bulho. Makina na. Oo, kanang tindako. Ah, tindak ko. Na. Balik ko tracer dah lang tad catering mamuring. Ay, mangundi man dili. Di nakapalit. Basta pangitaon lang kas kan kainap no. Oo. Kada adlaw ka na isuki. Napoy adlaw na wala. Daghan mang magayamar ka na ko gol kay isay mo balibad ko kanigol si sir. Kapila na ko ni ani ko anang ingna. Unsay sekreto ni mo nay na taas kay mo kinabuhi? Ha? Unsay sekreto? Wala raman. Na kay bisyo. Wala po. Awa na. Taas ang kinabuhi sa way bisyo. Di po ka manigarilyo. Dili uy. Mga kanang kuan, kanang tuba, Dili po. dili sad. Dili. Karon nang bag-o nga kita ko mo nag-inom dahil sa kalin. Inom ko kubra. Oh, inom kag kubra. Wala. Kanang unsa imong mga pagkaon gulay permi? At talag sana ko mag-autor ang madali na ko pan kanang kapila. Kape. O kape o kanang steak. Wala akong madali. Kay pirmi man kong nagadali. Say maabot sa mo o kilong-kilong na. Namura. Ang ako po nga kuan kanang sula. Di naman ko mukha og isda. Ano man? Tungod lang atong nahibar kong nalungog. Di na ka muka og isda. Di na. Karne, Umuna nga na. baboy. Say magpadala ko ganang sud ang manok na may mga linaw sa merkado sud ang manok Ah. ang 20 magbalag dag sa kagatos lima kahiwa pat Ah. 25 pat kahiwa. Kaya sa imong kauban puyo ro na kay pamilya pa. Wala to, wala. Ikaw ra jud isa sa inyo ha. Kung silingan nga manghod. Ah, manghod nimo. Diha sa kanila na idaghanan diha. Sa among duod pun na akong saik. Dili naman ko mahadlok atong pagbagyo. Ikuha ko sa among silingan kaya ato sa ilan akong dili ra ko. Gisuwayan ko nagkanang pamutol. Ha? Apilon man din iyang kuanoy ugat. Di man oh. Nahadlo ko ba kay murag nabira gyud ako apil ang ugat ngulaw kay baw apilon ba ugatan. Sultihan lang ko ano. Kuan mo na ko ang kuan kanang galag. Kung masakit ka na yun sa mga matambal ni mga herbal ra, tanom-tanom. Kuno mga kuan tambal bilanat. Palit ra kas pharmacy, Ana mo dai daghan nga ubos amo na nang ganggay. tindahan. Wala ka hinuon makatulog. Nalingaw ka lang diri kanako. Para kuan good paspas ba mo aging oras basta magchika-chika. Ang bitaw nga aniha akong anino ni ana nalagdaa akong pahuway nako. 83 naman jud ka na eh. Kung na kay mga problema sa kinabuhi na eh. Unsaon man nimo? Ako muingon man ko panangilit kay namang ang mga pag-umangkon nga mga maestra. So, hindi na ako sinilaan. Ako, unti ako agian kay Gingaw, may katapusan. Nakung ay lang ko niyong darhan, doktor ha. Ayaw mo kahadlok na mamatay ko kay Gingaw, mamatay man. Ngayon di mo ka mapadag doktor kung nakisakit. Hindi na tigulang naman. Aw karang idara. Oo. Atong bata-bata pa ka ba? Wala man ko Gingaw. Wala po hatagi problema. Wala. Tanan masulbad ra. Wala yun. Ang mga silingan, ay lang ko. Iyag lang ko kaloy lang ko sa Ginoo. Ako lang usaray gapuyo na sa amo. Ngano di magaganahan na kanang ida kag ospital in kaso. Hindi na lang ko kay usik-usik sa kwarta. Dili uy. Importante biyang kinabuhi. Ano mo na akong iingon kanila. Ako ang gitugon akong mga pag-umangkon, maestra, maestro. Imong giinglandaan di ay. Oo, ako ganyan kay ako dili kini ako kay nambong maestorya. Naaman mo ko mga hulog-hulugan nga mga dayong na ay sadik. Ito nang dayong nay. Kan nabi kay kanang ay tapok ng kinabatan pag nga ditay diha. Pagkuan pa. Ato na isbog imong kuan be. Edit Ay murag unsa kuop?
Naku nga, bari naman ka na ako'y mawala. Dahil man mo ma-problema nag ako'y mamatay. Hindi man, kupiin ko. Dahil mamatay, manggil ka. Tanawal, namatay siya sa among doon. Muna sa ginawang paning kamot. Ha? Muna kitang namatay sa among doon, among hipos at sa huwibis. Pila edad nay? Bata pa oy. Bata namatay? Nay sakit? Si Tinta pa man tingali. Aw, dako-dako na pud ng edad. Nagadarong sa ikaw buntag. Pagka ito lawa. Sino namatyan niya nay? Si atake. Pag tinirabaho. E pirti lang Sobrag trabaho? pilapin. E kusog lagi kayo. Usan nang pila-pilan murag ka ng lamakan lahisad. Di lamakan taran. Pilapin ay lamakan, luok, malingling, labangon, kandiro pinang diha. Aw, lugar ng pila-pilan. Ang lugar sa pilapin. Ay dahang pilapin. Mga panahon nga tangtanom. Naagi dahang magasangkit kanako. Napoy adlaw na walay magpa guna. Talag sara, wala. Pagdaray din magasangkit. Naadjod. Okay, masuki man nimo. Ilhan naman ko. Oh, matubo man siya. Ilhan, wala ko. Atong dahil padulong ko sa akong pilapilan. Ingon dahil si Ondo. Pangibot at dagod ay gaho sa imuhang pilapin. Dala-dala po ba? Kung balon na. Mong dadon pamahaw paniudto. Mamahaw ka ng kudaan mo. Paniudto ra. Una na naniudto na ka, unsa na orasa? Alas 2 napit. Naniud ko na ko. Pag dana, lagi ako ano yun, naundang ko na. Kung paniud to. Ay, murag imong gibasihan na oras? Ang oras lang akong kanawong. Ay. Ang anino di mong basihan. Ano yun ra? Kuyawa. Di lang. Why riluhay? Why riluhay? Wala lang. Basta udto na, udtong tutok. Mo ka na, mo. Alas 11 ka na pasado. Alas 11 ka na pasado. Pero ako bisag dili ko ka mao pero kanang mag-atog Davao di makadungdong naman ko. Sasa? Oh, Sasa? Davao? Tanwa lang, Hinaragan, Pulong Biaw, Kugun Bakaka. Laing lugar? Oh, ato. Suroy ko dito, kaya dakan akong mga parinti dito. Magabiyahe ko gabon. Nakalarga, nagaglaing probinsya na eh. Oh. Gabiyahe ko gabon, baka maumang kong mobilante, pero di lang ko kay balong mo sulat. Akong ginikanan nga. Hindi ako pa eskwela ha. Nihubos ka na wala rapod. Wala na lang kay unsa umang. Nisabot ra ka. Sabot na kay unsa umang. Siya nangita po maglain nga mukuan kaniya. Unsa umang. Umusid ko. Pero pila mo ka igsoon, 5? 5 rami. Nalata. Silhig. Pagkabalo niya, nakakaplag naman po siya. Laing lalaki, nakakuan siya, daho kabuok. 1, 2, 3, funky. My darling, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you.